Good morning, sir. Good morning, everyone. So, we are now on our next chapter of discussion. So, be ready and listen up. So, I am from Group 5 Block B and the first reporter of the topic entitled Responsible Leadership Building Blocks of Individual, Organizational, and Societal Behavior. So, here are the following content. So, first from the objectives, next is abstract, followed by leadership responsibility, six building blocks of responsible leadership identity, building blocks of some responsible leaders, respectively, and lastly, the responsibility and irresponsibility. So that would be our content for the group 5. And please be reminded of the following objectives. So after the discussions of the group 5, these are the objectives. First, I can describe and know the importance of responsible leadership. Next is I can examine the building blocks of responsible leadership. Third, I can solve the 6 areas of difficulty when working toward a responsible leader's identity. And lastly, I can practice and improve being a responsible leader. And here is the abstract of what is responsible leadership. And the author of this is Tarha Kitola. So these are the abstract. So firstly is we'll be discussing what is responsible leadership for you or for us to understand kung unsa jud ang meaning aning responsible leadership. So the first definition, responsible leadership kuno is it refers to the leaders who are deemed properly and justly meet the role, normative, ethical, and moral obligations with respect to members and defined stakeholders. So, di ba, properly and justly meet the role, of course, nagyan na sila yung mga standards and regulations para ma-meet nila ang goal or objective. So, ayak ka matawag nga responsible leadership is dapat just no, so na kay mga ethical and mga moral obligations of course. And of course na po kay respeto sa imong mga members or mga defined nga stakeholders. So therefore, kani mga leaders who are deemed to be responsible, so dapat willing sila mo accept og mga mistakes nila and willing po sila mo accept og feedback from the members or kung kinsa man gani ang kanang ni kuan nila, like na ay mga corrections. Of course, as a responsible leaders, you should accept corrections and mistakes, and of course dapat normalize or matarong nimo ang kung unsay mali nimo. So ethical, you know what is right from wrong, and also you are morally obliged to follow such rules. So moreover, so according to Kitola, sa iya is from the abstract itself nag-ingon nga ma-achieve kuno ang responsible leadership if ang tulo ka buok is nag-coincide. So naay best result o sa matong tulo. Those are individual, societal, and organizational behavior. So from the abstract is naatay 6 building blocks of responsible leaders identity. So kaning 6 building blocks of responsible leaders identity is they are known as 6 areas of difficulty sa mga leaders. Of course, ang mga leader is naagyo na sila ma-encounter nga difficulties. Dili lang kay sayon-sayon ra easy ra ang pagka-leader. So naagyo na sila yung mga areas of difficulties. So kaning unom kabuk is ato na silang iisa-isa and mas mudig deeper pag ta individually, organizationally, and societal. So mag-start ta sa pinakauna nga areas of difficulties sa responsible leader. So ang question is, have you found a set of philosophical or religious that your outlook on life can be based upon? So course is it's about value basis. So kaning value basis is more on religious or philosophical values. So ang question is, naa ba kay mga set of philosophical or religious nga mga values nga imo pong gina-outlook or imo ang ginabasihan sa imong kinabuhi?
Like for example, na ba kay mga sa religious nga area is kuan. For example, kana bitong you're following the commandments, di ba? Sa religious area like you shall not kill, example kana, you shall not kill. So, gina-outlook man na nimo sa imong kinabuhi. Like so imo jung gimbutang sa imong una nga kanang killing is kanang a sin na ba mortal sin ana. So dapat imo po na i-outlook kung a responsible leader dapat i-outlook po na niya dili lang kay kanang iarang value siyang kaugalingon but also dapat ikuan niya spread out sa uban. So in-expel out niya so dapat leader should do it in action. Mo na dayon siya. Dapat kuan ganang buhaton gyud niya in action dili lang kay nasa values nga nahibaw-an pero di wala din niya gina-follow. So dapat ang responsible leader is kanang gina-outlook gyud niya ang iyang mga values mo, iyang ginabasihan sa iyang ginabuhi. So, classifying into three building blocks. So, naman to yung three building blocks. Di ba, ana si Kito lang nga katong author is ma-achieve ko no ang kanaang best or kanang responsible leadership kung ang tulo mag-coincide which is ang individual, organizational, o societal. So, mag-dig deeper ta to them individually. So, starting with the individual level. So, sa individual level is, parang mo na siya ang ginatawag nga meditation exercise wherein you are the one who take personally or you are the one who take personal responsibility for your action. So, since ikaw may imo man ang values, of course, ikaw gyud ang mag-take responsible sa imong mga consequences nga mabuhat na. So, ikaw may mag-set og mga personal own values. So, mo po na imo ang guide sa decision making nimo sa mga processes. So, it's about being authentic and true to oneself while leading others. So, sige pasabot, it's about being authentic. So, ikaw na kay mga kanang ginatuuhan jud nga mga values and of course, gina-share po nimo sa uban. Gina-spell out, gina-do it in action po nimo sa uban. So for example na is ang kanang manager nga nag-prioritize siya og honesty and transparency. So honesty di ba kanang naa na siya value siya ang kaugalingon nga dapat honest kay leader man. So dapat honest ka sa tanan nimong gipang buhat sa imong mga ginadil nga mga tao dapat honest ang tanan. So mo na siya honesty. So ang kanipon nga manager is communicate siya openly sa iyang mga members o sa mga team. Kay kabalo man siya nga communication is kanang the key to success. So of course dapat mo communicate siya kay as a normal way, 'di ba, ang leader jud is dapat mo communicate dili lang kay maghilom, 'di ba? So as a leader mo communicate yun na siya sa iyang mga members. So wala po na ang na part sa iyang values, personal values niya. So another thing is kanang so naman siya personal value sa honesty. So, ang mabuhat ana is ma-shape po niya ang iyang mga members, ma-shape po niya ang iyang leadership style. And of course, ang makabuild siya og mga trust sa iyang stakeholders or sa mga members sa iyang ka-team. So, mao to ang sa individual level sa specifically sa value basis o areas of difficulty po na sa mga leaders. Aya sila maingon nga responsible. Next is ang organizational level. So, sa organizational level is, muna siya ang mga value bases, no? So, value bases man yun na siya nga typically tied to the organization. So, of course, na magid po yung mga value ang mga organizations. So, for example, kaning mga vision, mission, o mga core values. Why? Because kaning mga values is muna siya ang guide sa leader para ma-shape niya ang organization's culture, kanang setting, strategic goals, ug kanang ang iyang mga decision making is mo align ra pod. So as a leader ang pag-decide is mo align ra pod sa mga organizational values sa company. So example no is ang kanaang CEO, for example, ang CEO sa kumpanya, siya kay nag-encourage siya sa iyang mga members og kanang innovation. So, di ba ang innovation is one of the organizational values gina sa mga kanang most of the companies, di ba dapat innovation part of the kuan na nila kanang mga mission, vision dagway nila, then core values. So, naana gina siya ang innovation. So, sa pag-encourage niya sa iyang mga kuan team members is mag-think outside the box pud ang mga members
mag-give po sila og reward sa mga kuan kanang mga nindot kay mo solve og mga problems. And of course, kanang ma-invest sila sa technology kay innovation, di ba? More on advancement naman ta sa technology karon. So, if ma-align na tanan, no, ma-align na ang ilaang leadership approach sa organizational value of innovation. So, ma-drive na niya ang iyang companies into a continuous growth and improvement. So, specifically, ang value basis kay kuan gyud ganang mo-align bitaw siya sa kuan sa organizational values sa company. So, ang third is ang societal level. So, sa societal level is kuan mo na diri ang value basis nga magkuan sa mga societal norms, mga ethics and expectations. So, unsay pasabot ana? Ang mga values diri is mag-guide sa leader in making decisions that are socially responsible, sustainable and beneficial sa community at large. So, of course, ang mga value basis is makuan sa kanang relate ra bitaw nga maka-benefit ra pod ang community. So, example, kuan kanang business leader nga nag-prioritize og sustainability like mag-implement ang leader og kuan kanang mga eco-friendly practices within sa company. Example, ang kuan kanang reducing waste, renewable energy, and katong promoting 3 Rs, katong reduce, reuse, and recycle. So, of course, naka-benefit, di ba? Maka-give impact ba siya sa community at large. So, kani nga approach sa leader is kanang naa siya value basis yang nga iyang gina outlook. So, kani nga value basis is yang approach nga mag-reflect siya sa societal values. So, proceed ta sa next areas of difficulty or katong 6 building blocks of responsible leaders identity. So, ang second is self-image versus external image. So, unsay difference sa duha? So, but before that, i-answer sa nato niya ang question. Do you feel that your self-image is consistent with the image you present to others? Next question is your self-image better or worse than your external image? So, unsay pasabot ani? Imo ba daw ang self-image consistent ra ba siya? Kanang kung unsay pananaw sa uban ug ang imong pananaw sa imong kaugalingon is consistent ra ba? Or ang imo ang self-image better ba siya or worse sa imo ang external image? So, unsa gyud ang self-image ug external image? So, i-differentiate sa nato silang duha. So, ang kaning self-image is muna siya ang individual's perception of themselves. So, mag-include na ang mga beliefs, values, abilities, and characteristics. So, in simple term, muna siya internal view that a person holds about their own identity and sense of self. So, self-image, kung unsa imong pananaw sa imong kaugalingon, it is the way you see yourself. Muna siya ang self-image. So, while ang external image no is mag-refers ni siya sa kuan sa ubang tawo kung unsa ang ilang giunsa kanila pag-perceive or unsa ang ilang perception about sa imuang pagkatawo. So, mo ni siyang impression nga na-form sa isa ka tawo towards others based on kuan their appearance baron or unsa ilang behavior or unsa ilang pag-communicate or ang ilang actions. So, example is kanang mag-base sa kuano para ma-differentiate ginato silang duha. So, mag-base sa appearance, for example. So, for example, ako is makaingon ko sa akong kaugalingon nga kanang gwapa ko. Then, however, ang perception sa uban, so mag-ask ko sa uban. So, naapod sila lain-laing perceptions. Like, ang isa mo ingon nga, dili gwapa, ang isa kay kuan, ngayon sa man kulang basta mga negative din ang uban po mo agree. So of course lain-lain jud og perception ang isa ka tawo. So sa based on appearance, so makita na gid nimo ang kuan, self-image nimo. Then ang unsay pananaw sa ubang tawo sa imo So mas madali siya ma-differentiate. So according to Kitola na punta no. So according to Kitola, ma-achieve daw ang responsible leadership if mag-coincide ang tulo. Ma-achieve og best results ang individual, societal, ug organizational. So, mudig deeper na buda na nilang tulo based on self-image ug external image. So, first is sa individual level. So, ang individual level,
Ang kaning mga leader sa individual level is mag-perceive nga he or she is valuing honesty, integrity, and empathy. So, he or she believe nga nag-lead siya by example and nag-promote siya og positive work environment. So, example, ako nga leader is ni-believe ko nga kanang naka-promote ra ko og positive environment sa akong team, then naka-value ra ko og honesty ug integrity sa akong kaugalingon, and of course, nakakuha na pud ko og empathy. So, sa external image is ang laing tao ang nag-perceive sa kuan, ako for example ako no. So ang ubang tao is para sa ako is kuan kanang nag-promote ko og positive work environment. So sa ubang tao is ang ilang pong paglantaw is trustworthy ang leader, approachable ra pod og fair. So open ra sa communication and naay ability na mo-inspire og mo-motivate sa members. So, balance ra kay kuan man positive ang imuang pananaw sa imong kaugalingon, and of course positive pud ang response sa mga members or mga stakeholders sa imoa or perceptions nila sa imoa. Ito ang external image. So therefore, ang kaning responsible leader is mag-strive gyud siya nga mo-align ang self-image niya sa external image. So by being authentic, ethical, and also consistent sa ilaang actions. Through that, makabuild po siya og mga positive relationships sa iyang isig katawo. Next is sa organization level. So, sa organization, no, sa self-image, kung unsay perception sa organization in itself, like purpose, values, cultures, and goals. Of course, ma-influence ni siya sa mga mission o vision, mga core values sa organization. So, unsay perception sa organization, so ilang own company. So, mo-reflect sa mga ilang mga mission, vision ba, no, mga core values nila. Sa external image is kung unsay pananaw sa organization ani mga stakeholders, mga members, employees, customers, investors, and etc. So, kung unsay perception sa organization about sa mga stakeholders, mga employees, no, mga members. So, unsay example ani? Ang organization may see itself as innovative. So, ang organization is kampante nga innovative ang ilaang organization. So, of course, nag-promote gihapon sa ilang mga mission, vision, sa ilang mga core values. For example, since part sa ilaang mission and vision, di ba? Ang innovation. So, ang prioritize pud og sustainability. So, ang mga stakeholder is makaingon jud or ma-recognize gyud na nila nga ang organization is nag-maintain og sustainable business practices. So, since kuan man ang perception sa organization itself is nagkuan sila, follow gid sila sa ilang organizational values. Of course, ang makit-an pud sa mga stakeholders or mga members is kuan kanang positive, no? Positive like naay continuous improvement sa technology, naay kuan kanang naay organization effort. So nagyapoy sustainable practices mo na ang makit-an sa mga stakeholders or mga members sa organization. Lastly is sa society. Sa society level, no, ang self-image kung how society perceives itself and external image kung unsa ang other societies is like kuan mga international community perceive the society. So unsa example ani? Ang external image is ang ubang societies, di ba? Like mga international community. So sila ang mag-perceive nga ang society is progressive. So since kuan man ang self-image is kuan sa ang society is nang nag-progress in progress. So example ang atong Philippine society dire. So kampante nga ang atong society is kanang progressive. So unsa po'y panan-ang sa ubang tawo? Of course, progressive pod. Sa ubang international community, of course, progressive. Another thing is kuan kanang society sa Philippines is respectable. So unsa po'y kuan kanang pananaw sa laing communities or mga international communities? Ang ilang pananaw is ang taga Pilipinas or ato ang society is respectful sa mga human rights. So respectable and hospitable. So of course, ang mga kuan mga international communities is makarecognize din sila sa atong mga contributions to art, mga literature, science, and technology. So mao to siya ang part sa society.
So this alignment of self-image to external image, makabuild siya og trust, no, credibility and positive relationship. So sa individual, organizational o societal level or behavior. So the next or the third areas of difficulties will be discussed by the next reporter. That would be all. Thank you.